Na ang pangutana karon, unsaon man paggamit ni ining atong CHC Agritech Probiotics. No, unsaon paggamit ni ini. So by the way, ang atong CHC Agritech Probiotics, ang atong gihisgutan nga mga beneficial microorganisms gipakatug dinhi sa atong product. CHC Agritech Probiotics. Ug kay nakatugman sila, ang atong buhaton, ato silang pukahon. No, ato silang pamaton sa unsa mang paagiha. Pinaagi sa pagsagol ni inis sa tubig. Pinaagi sa paghumol ni inis sa tubig. 12 oras. So kung gamito nato pagkabuntag, ni anang pagkagabi, ato na siya nga gisagol sa tubig, ato na siya nga gihumol sa tubig. No? So, ang pangutana unsa man kadaghana ang tubig nga atong sagulan, no? 50 liters of water. 50 litros nga tubig sa kada kutsa nga CHC Agritech Probiotic.